binati o minahal kong matalom nun. Liyo sir. Okay, diata sa Hitaog Cave, there is sa lungsod sa Matalom. Barangay Hitaog, today is Sunday. Update dari sa kuan guys, manig Hitaog Cave. Katong ganahan maligo, welcome ka nan diri ha. Today is April 30, 2023. Okay, manig kahintang. Suroy na mo og maunig entrance main. Okay guys, maunig source. Okay, maunig source akong guys. Dire mo agi ka nagtubig padung sa kon. Maraming mga swimming pool nga buhat guys. Okay. Maunit. Katong ganahan mo ligo, welcome tanan nga mo bisita sa Hitaog Cave diri sa lungsod sa Matalom. Agion padung gikan sa main gikan sa Matalom Municipal Plaza niya adto agion sa Matalom Municipal Hall. Matalom Community Hospital padung sa ibabaw. Nga naim dapit sa barangay Hitaog. Makuan lamang din mas. Okay, nanikahin kang guys. Kung ganahan suroy, welcome ang tanan nga mo kuan.